Ayo, mare, kanang pwede ko mahangyo, mare, kanang mangutang-unta ko, mare, ba, kay kanang inubayad na ko sa exam ugma sa akong anak, mare. Basig na, kay ikapahula anak araw, mare, miskan pila lang, mare, ako na yung problema sa uban, mare, sa mga kulang, mare, salamat kay mare, ha? Ay, hala, mare, tantawin sa na ko, mare, ha? Ug na, pag ako'y mapahulam sa mga kay di ka na bikog public market, mare, yung kanang nangumbra ko sa mga kanunon, nantawin sa na ko, mare, ha? Kung na ako ba ko'y nabilin, mare, kay pahulman ka, mare. Amat kayo, mare, ha? Magulat lang ko diri, mare, kanang dili ha, panon, mare, dili tika puson, mare. Salamat kay mare, ha? Mubayad na ko sa imong utang, mare. Salamat kaayo. Uy, mare, 500 naman niya akong mapahilam si mga, mare. Ay, kaya wala naman dito laing kwarta. Wala po ka withdraw kay kabalo na ka nang umpra ko niya. Lisod kayo pangitaw ng kwarta. Bayari yung niya ni mare, ha? Ay, mare, salamat kaya ni mare, ha? Kay inubayad sa exam sa akong anak ugma, mare niya. Bayaran ng dito ka ani, mare. Salamat kaya ni mare, ha? Tawa ka ng Diyos. Salamat. Ayo. Mare, kanang pwede ko maningin si mong utang nga 500, mare. Kay murag pulo na mangguro ka bulan ang niglabay, mare. Wala niya po ka nakabayad si mong utang, mare. Alam, mare, naday ko'y utang, mare. Kanus ano ko nangutang sa imo, ha, mare, nga murag wala mo ko nakautangin mo, mare. Uy, pataka ra mo kang sulti dira, mare. Uy, pulo na ka bulan, mare, ang minglabay. Ingara ka maghulang ka og 500 o miskan pilang, mare, kay imong ibayad si mukhang anak dito sa eskwelahan kay exam na pagkaugma. Na basta utang lagi kalimtan mo pa ang misya na yung miskan wala. Closed doors, I'm a fool for your love.